Tang hilak alang sa uban, kinahanglan nga atong hinuktukan kung unsa gayud kabilinhon sa atong kaugalingon ang Ginoo diha sa atong kinabuhi, kay sa atong paghilak nagpadayag nga naluoy kita sa atong isig katawo, susama usab nga kita naluoy sa atong Ginoo nga tungod sa atong mga sala nagpasakit siya sa krus ug namatay. Amahan namo anak sa mga langit, padayon na nimong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaraw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasalapan. Dili mo kami tugyan sa panulan, hinon mo ang luwas sa kami sa lautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios manakan nimo. Bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan mo sa bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan sa Diyos, ilaban mo kami sa karon ug sa oras sa among kamatayan. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Ayon sa sinugdan kami sa gihapon sa mga tuigan walay katapusan. Ginoong Jesus nagilansang sa krus ug nabanhaw. Oh, nagsangyaw kami sa imong kamatayon.